Good morning guys. Good morning gihapon. Nakasmile gihapon kay buhi pa mi. Ha? Dedron. Dedron? Dito na na Ay, na. badyo buhi pa tanan. Oh, Maraming salamat sa Ginoo. nagsumpi. Ito ulit gajo. Oo. Kabani ko ba? Pero okay ra na. Kaingan mo gabi edit guys. Hindi namin mabuhi. Grabe yung madagsuga. Namang bahay na rin ba? Ilipad. Na, mga lubi na nga tagak tanan. Lain bagluhan kay malubi kay makukuran. Nga puti. Nangaubod tanan naglubi. Mas kinebo mo katiro ka baka datong barato. Ani mag-vlog guys, kanang manguha kog bani sa una para sa garden na naharus tanan. Kita nagkabaskan di man ingani. Kanang magkuanta, nang mag-vlog ta, di man ingani. Hilak lang ko kay. Lipay ko kay buhi pa mi. Alam po mong isuro. Oo kay bago kami sa ma-upload kay gipot dan naming signal dari. Arang hinlo Di man jud nga nag-vlog ko kita man mo da nagdi man jud na ingana. Agamang nangka guys, tanawa. Magbunga. Magtamba dyan ang nangka. Arang gaba Tuning buho man to. Hami na buho. Arang ujag lang gamon. Wala jay kasilungan. Tanawa gamang mo to. Aradjang ko ana. Aradjang pagkahawan. Di man ang di pa picture Sa. picture ba kay pa-print kay. Sorry sa ko dari sa boss. Amo isuri guys ang silingan guys. Basig okay ba baka pud sila. Arang gaba akadyo. Agamang mangga dari nakabalik-balik. Balik jud dakang puno as mangga. Ako nanghila ko kay murag na kuan po ko sang nakitan ba pero nahilak jud ko kay buhi pa mi. Hindi pa ira ko. Pero nagagapog ko sa ngabang maigsuon. Okay ba ka sila kay di man matrabilan da. Nagagapog ko undoy gabi kay text man siya nga gila ko ng bayaran ng gaba Da gani nang mga alas 3 sa kadlawon. Yes undoy dari ning abot kay nagagapog ko na sa nahu. Ani buhi pa ba ko nga na. Ang gaba man nagbayad dari guys, bahay sa igagaw arang gaba Ang mga ato arang gaba jud kaadyo. Basta di ma-imagine na grabing gaba Aglubi po do putod patig mga linyas kuryente nga aksi. Panda. Lipan bantapan na mga lubi nga puwak. Na mas panda guys, amo mo pa ning gidogs panda. Be, kamusta mo be? Day, ragbagi mo. Kamanang hilin day, wa na bilin sa atop. Lisaman mo gabi dan tula, tiyo. Naluka tagi mong puan. Biyabas. Bahala na laman, basta buhi ta. Makuan rani oy. Arang gabag ka manang, kapatig among kusina to na upaw. Bro na magdi na maug among bahay, di na maug among lugar. Ang pananaw di na maug. Aksi undoy guys, okay ra si Jaja, natug laman si Jaja kay umanje to gabi kay arang gaba magilang bahay na nakuthan si Jaja ning gahi kun bidang dila. Sala mong gipapahuway hanat mong gipakapi si Jaja. Ning duog man si Jaja dari bisag halos di maagian ag mga daan. Kay nahadlok lagi sa naho. Ug buhi pa ba ko? Tumbag mga lubi ang nagana. Kamusta mo nang? Bisa mo gabi Naining bakwit sa inyo? Naining bakwit tilingan? Wa ni bakit si Wilma ra. Wag imo mansa. Gumayra tumoyra. Dito tumoyra ang nakuan. Jag among kwarto katong kwarto nila on wa mapasa dito manik karing tikasa sila Wilma. Dito so pasa. Arang gaba ag baing Wilma. Tulojo. Gaba. Kita ka? Dili akaw tanawa arang gaba lagi. Pati ag ka ng mga siminto nito nga aksi. Nga aksi? Nga kuan gaba jud kaadyo. Mura na wagatang lugar nang ugdi na mao. Di na mao ka jud. No. Kadto ato na guba pug pikas ni Antonina tindahan. Gaba wag ilang bahay bari ko dari si Mayor agi ka problema as Mayor kay nagaba jud to ilang bahay. Tire. Pagbantay diha kay nay mga sanga-sanga. Guys, wako kay baw kanus ami dani makakurente kay gamong kurente balik-balik. Pero mapasalamatan din gyapon kung nabuhi pa mi. Wa mi signal karon di makatix di makatawag si Aisa ang gikagawan kay to silag pilar. Madyo laman ug kitos diri dito. Gahapon bitaw mga ano ko ka-update ninyo.
December 16 gahapon, mga hapon wala ko ka-update din so kay wala naman may signal ja brown out na rin kita na lupad na gamang atop. Among karsada guys, di na magian na punos kahoy. Ala grabe man jud to oh. Ala na rabay-bay naguba lutos unahan ang taukiran tagang mga parinti dadto. Muro mag-harvest man jud turat pudapit. Mga saging na mga lubi nag-mix katumba pero napay nagbarog ginoon. Pero nangalaro tagaban. Maklaro na gumuto, di ko na maklaro das niagi, puro guna kahoy. Kita mo dyan mo magaglago na, hindi mo sininganig forma. Arang gabaan dyan yung panahon na. May kurente. Ang kurente nagabatas. Arang kasagag hangin, grabe. Mura may gidas magag truck. Grabe. Panda. Hurot agdahos mangga, uy. Mauna na itsuras among bay, patignan ka, bali-bali, among tambadanan. Arang gabaa. Aritas tumoy na, mga atop. Kani siguro, pag among atop, kusina kanilang kat mo pod. Narang hadli kag purma. Ara ba dyan nila miya kay green ba dyan ni ka, dyan baga agon ni kaning, mutuharang, kabaga ka duning, mga dahon-daaning atong kahoy. Karon wa na, mangil ara. Nawa na karsada, kani karsada man eh. Di na ni magian. Kigrabing puno ka dos kahoy. Luudas ang tanom oy. Ang luudya. Nangawa kog bunga. Ah? Ang sili dagan ko nig bunga nay kurente gabatas. Wa man nay kurente guys kay pop man. Mamunit kog bunga. Sayang laman ay. Ang mga bunga nangawa man. Wa na patay hede bunga sa. Isa kami ang nakitaan. May kamatis daghan ha. Sayang sang kamatis uy. Tuod sang kamatis uy. Ha? Ayan. Hangin na pagbalik. Ayan, gubaas among kasagingan uy. Ani ko te vlog-vlog rabi to baga kadong kasagingan sa among lujo. Parang gubag bay ni Minggoy arang gubaa. Kamalig ito guba ka alo. Sakit man tanawin nga nangagaba na. Malipadan gyapon ko kay buhi ni. Ah, lami na daw gamang kusina dari kay lamdag na hinuunay nakakuha ko kamatis. Gamay ra pero tapay daghan dadto. Napay sili. Nangadarag agmong bayo dunay sura. Ha? Lami na no kay lamdag na no di na magsuga-suga nay. Madyo lang magdimuuhan. Ano nang gitak-ang nay? Saging, hindi ang saging. Paluto mo pangbugat. Ana gamong kusina guys oh. Tiyo, madyo pagkasinaw oh. Gabi erang hadlo ka na mo oy. Harus buto-buto lagi. Gamang atap ug ato matama kay ito. Lupad ba mga atap basa mi kay tuman mi nanago. Engko kag misa ko ang tatay nakatabang jud namo ag kuan ni tatay kana bitaw jud kaganan lang bilang kay ato asa kami. Tagtuman mi ina na guba na buto-buto na ko gagi. Jara na yara kita am jud lasang na di man makit-an ning lasang sa una. Kita ado. Pero ag tanang lubi wa na tumbag uban pero gipang ubuhan. Lahi man dun. Lahi lagi. Dara magduha lahi man kung mura magmalubi. Kanang mura sa sanay og naglurus-lurus no. Sanitang kay ditso mo tong happy malubi na tumbatan na daghan kay ditso mo to. Isa ra kay direksyon. Nagkaron grabig bagyo nagtujok-tujok mura jud kuso-kuso. Wa dyan na green na puti na tanang nga ibot ag masuta tanan ba? Hi guys, init na dari hansa na ba oras alas 9 na mas buntag ning suroy na mi. Lahi nagkurma. Palibot. Ani may mag-uploadana na arang gaba Karon pa jud ko kita ang aning biura ni. Kidi mo guni makit-an kay lagi aram ka daghag kahoy man ni. Lubi na tumba. Hala waiting shed. Awag waiting shed guys. Natuali na. Grabe mga lubi yun nga pugtod. Ludas buong mong kapitan. Balik-balik. Hala! Nalukat sa simbahan. Nalukat. Simbahan. Parang kita nagpanoramic. Di man makitaan sa una. Grabe damage oy. Dahil kuno hay naglakaw ka na tagakan ka dani mga truso. Badyo babuhi. Ug ipang kutluan ag mga lubi. Ha? Grabe butong bisag ka mauning butong mo bend. Bali-bali oy. Grabing view ham mga bungto dani.
Ara namang karuhag bungto di ba nga ni good. Dan na, taas pa ni. Awa doy, salamat doy. Ragasaga ka dog hangin doy, wad matagak isa ka bulig la ja. Na. Kani grabe, ag highway na ni. Aram di jud magi anig di ni panghipuson. Nagko ara ba jud kahoy ni gibatas? Bahala na laman ni basa buhi. Doy adyo pagwitik-witik diha. Unsa ba nang ga? Maigo ta. Mura mag nasunog bitaw na. Patay gulit sa awa. Wala na matay, nalimpyo lang. Di mga dahon awa. Ba dahon tangtang unsa naman ni karsada. Ada ni nangawat og saging. Sorry, saging to. Bugtok wala doon nagkawat. Kani kliringon ni kay di ta kaagi. Arang kuyawa day kaadyo. Hala bay ni Mayor tumbahas mangga. Hala ang gabaag bayang Mayor. Hala, esak mo sa atas bayang Mayor. Arang gaba tumbahan pa jud. Saya ngas mangga oy. Amang ora nagmangga nga dag Grabe maragi sungag-sungag. Sangkul ba guys? Majug mangga kay ning darhining duong. Likay pagbay. Amin ta kasakanan eh. Awiri kay ko na. Sabi lagi ka nang. Wa man ka nagubag. Sus grabe din pagkalikado sa bahay. To nagajiwa na atep. To ha? Duhiwat ako. Nagkersada di na magi kersada. Tagi. Hala, sama ta kaagi dani. Baha tumbag lubi, nagdengan-dengan katumba oy. Tulog ka lubi. Nagbay tumbahi. Hala, agpikak sa ato ang light-light at tikangkang na. Arang gabaag mga kuan Christmas decoration dares munisipyo. Daot. Pikak na tikangkang. Halarang luujag mga nawa mag Christmas tree. Na Christmas tree na tikangkang. Lagi na. Tikangkang Christmas tree. Ha? Tuwa. Nas highway na. Guys, as of now December 17, alas 10:25 sa buntag. Tulo na patay, duha sa barangay Kabatang, isa sa barangay Mahayag. Sige pa sila pang rubing. Agbasak ni, nahimo na si Jang dagat. Dan ay mga bayad itong nga damage sa unahan. Darhi hapi tanang sagingan. Arang lang magbasak. Ha? Grabe. National Highway na ni padung ubay. Lajuan na gamang ibaklasan sakit ng bagtak. Awa. Nahimo ng dagat. Barangay Progreso. Grabing gaba. Murah hadlo kasi ini. Ngabaglig dagkang kahoy. Meron ba Ara nang inita sakit ng tiil.
Babawad lagi tubig. Huh? Ya wah. Murah magdagat. Guys, orang gaba aja ka ajuk bay. Aja nabiling atop. Dapay bay guys, bag upas si pero na higaba ni Udet. Ang mga lubi wala na tumba pero na nga udlutan. Grabe. Idaras ko ni nay. Say mo message ni nanay. Kira mina ito kagao. Bayra na gaba. Bayram na bala na nga pag nga tikangkang. Kira ta. Ay ta silang sud sa ilang bay. Ilier rumah sa ginang gabi. Tas along nay okay rata. Daghan madag tinda. Malit gisi-gisi basta bata siguro. Okay ka day, wa ka nahadlok sa bagjo. Bagjo day ginjo day, wa malagi bagjo gamo. Hello ko, dan hirigi bagjo ta. Nawa nay, wa na atop nay. Wa na gilang bay nay. Wa na atop. Grabing gaba ah. Dakus bay nila Gabriel Agbay diba? Ang gaba ka ajo. Bay nila kinkin. Ang gaba ah. Grabe. Dapat sih mas gaba dari kuah na gaba pun. Ada dojo. Jadi mecura. Ang gaba ajo ka ajo. Bay ni guys sa ugangan sang maguwang wala dyan nabilin at sus ang gaba pero to dyan to guys to'y bay dato apa kanang naay mga kwanda na kana bay na si Janja hinay-hay na raman nabilin hinay-hay na mag-rape nagbarug Di ba kana man bayad siya gino. rape nagbarug dyan ay mga hinay-hay nanay bay na nawa magbay uskag gaba ka jo Grabing luodas mga lubi oh. Grabe. Di namin sila undoy nga barangay guys. Sang pananaw murag di na mao. Manibag ko. Di na jud na, di na jud mao. Lahi na kurma. Respikas na dagat. Guys, bay nila undoy na nasunahan guys. Wa na gad na bilin. Danas undoy gabi eh. Ara dyan ang ampus undoy nga di inta unsa. Ano atop? Guys na, bay nila undoy guys. Bay si Zang Lula, danas dyan nagpudza gabi eh. Ano atop? Dali man kag helmet na abot ang bus. Grabing gaba natumbag lubi. Kani kaya mo man yung panday-panday kaya maghimumig tindahan undoy ba? Aran man yung gaba kuya magsa na putaw manumpod may mga bago ang itong baboy wala kanawag na pagbaboy na wala magkagbaboy aubay nila undoy wala sining tayo atop hala doy langkat doy langkat atop patig atop sa baboy langkat di ko hala ka doy nangaluja dik imo ne ang gabaas bay, uy, may dari kilid. Ang gaba aja di ay. Ginagabaan dyan darang luoja. Patig purtahan. Langkat ag purtahan oh. Welcome to our home. Hala. Uyay. Kalamuka to bagjuhan. Hala ka doy, ang delikaduha man din ni mo dani ngano man kaning bakwit gahapon. Ngana na gabi. Ang kani nanood na ni. Hala. Arang luoja oy. So hindi sila nagdagdag ato sa MJ. Grabing gabaag bahay nila undoy di may tsura murag bagjuhan na charger doy. Kita nagmamara ni. Kare. Gaba pod. Mawir ang gisud. Gaba nang mawir ka na basa man. Hala, grabe. May tanaw ko sang gamit dari. Hala. Dani radyo ko nusundoy naglukluk. Grabe daghan nagipuson. Bahala na, basta kayo nabuhi. Luwi laman sila undoy guys na. Wala sila ibay.
Asa na nga mamudyo. Bintahag amo kay agsala wa man maukab kusina ra may problema. Ilaon der luod sa wadji mapuy-an. Murot jud tanan. Ja agat bang silang bay tanawan ninyo guys. Rajeng kalinaw. Nang happy tanan. Na? Tumbata ng mangga. Ujag bay nila undoy arang gubaa. Di na jadi kapayan og di makuan nagatep. Langkat nagatep bisag bagong bay. Kaping gubaa. Wala, bad-bad. Uy, mura magdagat. Karami ano na patawon. Alam mo nagmahupas na. Kay naugon man na naugon. Nahinlo lagi no. Wah, grabe damage spot. Guba, gilang bay. Awag mga lubi ninyo guys. Nangaibot. Nga nakakasag ag bagjo. Pikas-pikas, nangaibot ag lubi. Nga bay, arang guba ah. Madril na. Dahil na karni. Dahil na karni. Bawon sa ni? Iro man siguro ni. Nalagi mo na karni na to. Sumara to guys, agahog na video guys. Dari ratos among ado-odoong barangay kay di pa masud na nagaban. Ja agamang bay mo ran eh. Among kusina nalangkat agamang kusina, ja agamang sala og katong pantaw. Wa na langkat pero dak nagdamage ali dinana na kay buslot na magtuo na tog mag-uwan kay na nga gisi-gisi naman so tangtangan gyapon to alidan gyapon to gatag ja. Gisurvey man mi dari sa taga barangay kay na ako ni national budget kuno para sa kalamidad pero di pa kuno pud angay magsalig kay dugay pa. Pero makaya ra man ni. Kaya ra na masteri niya mo trabahoan. Amura ning repair pati tong sala, langkate naman to pati ning tanan ng mga tap guba man so alidan ra na si Jaog bag-o puhon. Kulurop aron din na ilipad. Og kulurop wa na maapil atong puno ag kalaro. Madyo pagka mayor kay ta standing still ag bahay ni mayor lumalaban sa hagip ng hangin parang ayaw talagang liparin. Madyo pagka mayor kay kuan jor lahi din ning hinugog matas ginawa no. Kay aghajang hunahunas ka mayor nga bay. Aghajang ko anyor. Aghajang hunahunas bay mayor nagbahawi sig tawag ni mayor sa kabulong bagdo sig tawag kay ang unang mayor pistula ka jud tuning lalim tong bataa. Kamu lo papangit kahit amo hanagira hulingan nga de anong kumasakitan kay pagkaugma Lupad din eh. naman jud may ulian duntag na jud bagay umagadto Ag kamayor katengag kamayor nga nalangkat pero nabinlan pa jud grabe himala kay guban jud nga kahoy langkat man jud. Agmangga jud sa among kadapa Diluwas pa jud kadang. wala sina mo jud mahagbakan Luwas pa gado. Ang una lagi guys ug watos mayor ning likas ning matang mayor di ano kuskan dihay. Ningon gud arang kusugad di butbut. Kaya di pa kusug bag upag na gipapanday. Nanay mga kahoy pa na linya gi apil ug lupad kana lang may kahoy na bilin. Nagi pang laksi ko kay balik-balik ko kahoy na pagli na. Lupa na ni kaning sila. At kining sina na pa na pero dugmok na lata na. Lata na. Agamang sala hinuon og moinit laman, way problema. Og ting-uwan wa na baha na ni. Ali na nagajid puto kay nang liki na pero malipadon magyapon kay buhi mi tanan, di pa dang. Okay kayo. Salamat sa Ginoo. Buhi gyapon mi guys, padadon gyapon kinabuhi. Aga kong gihilantan man sin ko. Ako guys abi jud kog mamatay na ko sige hagip ag udit kay grabe naman ka hadlo ka na kay mura naman ka ako kaingon jud ko daw nga hunahon na di nam kanimo lamdag ang hunahon na di nam kanimo buntag mura jud laro to nagmangbay pasalamat kay wajid malarot salamat sa mga ate pra among gibakwetan ba mura magmadlupa dagi na ako ang gawan ang mayor kapila kung tawag imong kagwanga ka mo gikalubatan sang cellphone ang hunahon pistitong batago adto ning bakwit to ana jud tus kandahay ron wa nagaimpas ami nagamang bay guys na arang gubuta kadyo kay sa deram na importante arlami ahiron kay mura nanog de aircon kay lapot-lapot mong hangin jawa na suga-suga bisag brown out way suga-suga kay lamdag man labi nagbuwanan sus way problema suga di ba dun tanawa ka mang suwa uga pa mo bagjo way uwaping kuan gyapon mi blessing gyapon ni odang tanang laudo na da hang kamatis nga puwak. Why problema? Sus, dapat kundol ni mayor nagkain raka sila. Ano to tanan? Dapat ko ba sa bilin? Mo to kito budget ra to sa kuan. Kay kami dari guys, ay sulit na mi wa may kay baw kanu sa mi dari kuanan. Anhiun og kananay
Titawag na mo magbalita abay nga nagawa may signal watanan. Pero why problema dagang ubod lubi oh. Buntas ka awan nagianda na sa lamesa na mga pinuwakan ubod lubi. Buongon oh daghan ka jud daghan nagbutang diri tinapo kay jag makinan sa na jibugas. Pila ra pagkitkit sa lubi oh. Nay mga lubi na nagkalanrakas. Why problema? Buhi gyapon mi dari guys. Adto mo kagaw na mabuhi gyapon mi. Praise the Lord, buhi gyapon. Bahala nang bayad na nagkatabi. Di man maklaro na bahala nang bayog na pina-airlaps kay. Mo na problema kay basta kay makaginhawa pa dang. No, wala man matakot eh. Malipadan gyapon mi kay buhi man gyapon mi bisag gamang baywan na atop. Ampo laman jud kada ni dang uli mo wandang. Pero pasalamat ba sa Ginoo sa tanan-tanan nga nahitabo na luwas ra gyapon mi. Unsa pagkahumas bagyo pagka mag-iinit jud dadon kay ugi uwan pa to. Samot ka problema. Grabe gunhang nila bahay gapon sa kaadlog nila bahay tanaw gang masinina diha. Puro lapok kay dito sila undoy wa naman sa ilang bahay pod. Dito magasan niya nagibiling kay hanggi palabhang undoy diha wa pay bagyo. Imbes mo pay pagkamana kalapok ka pod laban na pod may utro. Grabe sa ita. Tara, labara, okay, ra initay nagbugad. Unja, grabe pa jeng bagag lapok lang kay gilunupan. Pero nagka-blooming man sa iro lahi dito mo pagsuhan kuya usudit kay maka-blooming man. Pero guys, salamat sa pagtanaw. Diyan mo kagaw. Okay ra may bisag nga. Hindi ka man kahimtang nakakaon gihapon mi. Why problema? Okay ra na. Daghang lubi. Okay, anad mo. Pwede ka pagbuliyon. Grabe dyan po wakunan ron. Gusto mong mamuwak. Pwede mo mari dari kaya ang mga tao. Wanag mga tao na bunghan na halos tanang lubi nga tumba nga bagli. Naghanag butong dari. Saging og lubi. Nagsaging laban. Laguban. Bugtok. Og lubi. Diruwa dyan kay labog. Kay matigo man dyan tanan. Basta wala man yung liki. Magos pag silig. Magusog silig. Kisa tong gusto na kisa tong may mga silig dala ka mo nga rin kaya dadahang magbagos uno. Naroon makalibre mo. Di na mo kapalit. Tag 30 bang butok. Madug 30, 50 na ron kay Pasko. Mahal na. Libre mo. Gusto mang raha. Grabe daghan nagkahudyo nung dari. Laka mo dari. Daghan nga dyo. Katong mga na mga kuanda na. Mga pista-pista na. Mga na mga handaan. Daghang bani. Dari ra. Buha mo bani dari nga itong para. Wanay pipirplit. Bani-bani ra. Grabe saging dari. Ang daghan nga itong libre. Okay sa itong nanginahanglan ng mga kahoy nga tusukanan sa inyong mga banda buwak. Ngay daghang kay mito dari nga bagli. Waya mo sus grabe sa gasa mo muli ni. May kahoy nga gi. Ara daghana. Kaya natapakan. Okay sa tong mga mupalit og mga atop nga nang lugpad. Diyan. Pero barato pa man kilo da nga sa lamin tigumon naman. Mga atop. Tigumon sa ni namon diyan na may baligja ka nanay wanay di na bitaw dabos kay gani palito naman si 2 kilo. Atos dyan shop. Diyan nagmumahal na. Tamara to guys. Adyan mo kagauna mo. Okay rami. Lirat nga po. Tomorrow is another day. Medyo na nakasuway pa tingin ato nang mamatay. Amo na lamang gikatawa kay mura mi nakasuway pero mura nagmamatay ba? Jang din ang ugma. Pero nakahila ko dang oy. Nangurod walas 4 pa. Nagtutugang luha sa gigpaminaw sa dilubyo. Grabe ang na. Para mga ina. Ginoo ko. Tingog man. Ingan man. Dahil kasi kagawan. Da makadingog pa jig tunay ning hagsa. Arang kusuga. Da makana na ko. Ginoo na ba kay nalugpitan dadto. Dadi tamang man dani pababay na mo. Sige alibaros. Bye. Buhay pa may salamat sa Ginoo. Ginawa pa gid. Bye. Bye.